Ikaw ang sinugdanan sa tanan kong mga damgo. Gugma nga walay sukod, walay kinutuban. Ikaw ang kanunay sulod ni ining dugan. Sa mataginhawa, ikaw ang inungdan. Kay ikaw ug ako hangtod sa kahangturan. Ikaw ang akong una, ug ikaw ang akong katapusan. Ikaw ang akong gugma, ug wala na'y lain nga akong gipangayong. Kay ang kinatibukan, gihatag na kanimo. Ang akong gugma, dili mahubsan, dili gayud matangtang. Kini usa ka saad nga walay katapusan. Bisan pa sa kahilom, bisan pa sa kagabhion. Gugma ko kanimo, dili gayud mapalong.